Ayan, mamahimo nang makapalit og tag 20 pesos matag kilo nga bugas ang mga taga Lapu-Lapu City sugod sa buwan sa Abril. Apan gitataw sa market administrator sa Dakbayan nga ang unang batch alang lang una sa mga anaa sa vulnerable sector sama sa mga PWD, mga miyembro sa 4Ps, mga senior citizens ug solo parents. Nakapahigayon na og inspection ang taga Department of Agriculture sa mga dapit sa Dakbayan nga mamahimong kabutangan sa supply sa maong bugas. Napilian nila ang covered court at bang sa City Auditorium kay mas hamugaway ang dapit, ilabi na alang sa mga senior citizens ug PWD. Wa pa hinuon matataw kung unsang pitsaha sa Abril kini matigayon. Apan una nang gipahibaw sa market administrator nga nagahin ang Department of Agriculture og 50 ka mga sako sa bugas alang sa 250 ka mga beneficiaries. Tag na po ka kilo ang ilang mamahimong mapalit. Anytime sa April kay ila pa man tong ipa-approve ang among mga proposed sites, ma'am, kung asa jud ato ang ma-approve sa head office.